Good morning mga kapubri. Mo din ni amo saging nga gitaga gahapon mga kapubri Na Bisaya nga saging mga kapubri. Namo ni siya ang among gitaga na para Biyernes Santo mga kapubri. O tanawa hinggan gihapon siya mga kapubri. Munang kamo mga kapubri, tanom gud mo bisag ting-init mga kapubri inaning saging nga Bisaya kay muaway di ni siya og init mga kapubri. Kakusog kay sa init karon mga kapubri pero tanawa iyang bunga mga kapubri Kani siya mga kapubri sa unang panahon ni siya bunsalo ni siya mga kapubri. Karon naulian ang iyang kabunsalo mga kapubri gwapo di ay ang ting-init mga kapubri kay mawala ang iyang kabunsalo, gwapo gyud kaayo na siya unod mga kapubri. Munang kita mga kapubri bisag ting-init tanom gyud ay tag saging mga kapubri kay wala tay bugas makalungag gyud tag saging mga kapubri gawas pa halin ron ang mga saging nga inani kay makatabang man ni nga ibaligya og ipalit og bugas mga kapubri Hanggang dito lang muna ako mga kapubri. God bless sa tanan.